Hi guys, majung adlaw ng jung tanan. So karon is April 24, grabing dali arag panahon anja exam na namo karon. So before jud ta mo adtog eskwelahan guys, maligo ka jud ta dana di ta manimaho. Duha ka adlaw among exam guys, 24 ug 25 jud nagkaugma lahi na sa mga subject anja karon lahi pod. So kani nga vlog guys ni aging semana ra jud na si Jan, anja karon na edit kay wa koy panahon. Magpagupit na di pukuon niya guys, kita na wala mang buhok, grabe nang taas, mura nagwakwak kagkag pa jud igangon ako sa buhok. So man magpagupit ko unjang hapon. Sa likanan na di ko magpagupit unjang hapon guys, kay kita man ko na bagong abli dito nga barbershop anja barato ra kay tag 70 ra. Medyo kay kulbaan ako para sa exam unya guys, kay gamay ra ko na study, jawa man ko koy panahon good. A few moments later. Hi guys, majung wait, kaon good sa baba. Hi guys, so karon is majung udtoy nung tanan kay alas 11 naman sa buntag. Magkuha na mga unimitaw taon. So majung udto ninyong tanan sa April 24, 2023 na karon. Exam na karon guys, sa mga tunga uniform na ko dali nga hong ay labaro uniform. Mukha no kay exam na mo na mo karon ja mga to gang nabati karon ni school ba nga daydang excited kay kulba kay basta di ta answer sa to mga sa maning dikit sa ilo. Pero lagi puti ning dikit na. Basta hindi ta answer sa atong mga question nga dili familiar sa ato anja wa ta naka-study di ba? Pero excited at the same time kay naka-study man pug mga ginagmay basig ma-answer po nato kay nag-review man po ni sa mga subject teacher. So mato excited na kadyo ko guys gaday dangkul ba so magkita lamang tayo nagka abot na sa eskwelahan. So kita lamang taon dya guys. A few moments later. Hi guys, good afternoon. So for today's video is human namig exam kay mag-video ta ko ratong na ay time nga marag mag-exam pero bawal man gibawalan. So maotong pagka man ako exam nag-vlog anja ani karon humana nang hinlo nami sa school sa kuan. Hi. So na magpa-picture day nga fans. Sila. Dakoy fans. Sila. Okay, sure. Wala man ang now. Ay mo man ako nisin. Tara guys, so manamig. You know, sorry sa taka ni Jo. Lain nag-exposure, right? Let go. Di ana di og likanan guys, adja pagkahuman gihuwatan man ni bata mahuman sa barbershop kay magpagupit na lagi ko kay grabe katuwa na kang uon sa mato grabe kusuga ka uwan diri sa gawas. First time na magpagupit na guys, kay naanad lagi ko ato sa Bunawan or sa Panabo ko magpagupit pero karon kay duol ra man ni si Ja. So mato first time na dari excited pug ko unsay result na niya ang buhok. Giganan ko silang barbershop guys kay paminaw na hinlo si Ja anja na po aircon para dili igangon tong magpagupit. Nagkuha nag-tissue si kuya guys kay butang na sa tong liog para mga buhok dili moabot sa tong lawas kay katul badja pud na.
So man na gatong buhok pagka magpagupit guys, mo na nimo formal na ta kayo tanawon di ta bud tayo igangon tan-awon di ta pareha tong ni Agi. So next vlog na ta magkita guys. Bye.